Mayong adlaw kanatong tanan, kamusta mo? Hinaut ko sa inyo namo sa maayong panlawas karon, asa man kamo sa bahin sa kalibutan karon. So, karon isgutan na today ang ikatulo nga mga butang nga angay natong likayan, mga angay natong bantayan ang mga higala maigsuon ko kang Kristo. Ah, ako lang ipahibalo daan nga kaning akong basahon karon nahitabo ni sa bisan asang dapit sa atoa. ah Bisan sa kuan tibok nasod ug sa bisan asang bahin sa kalibutan. So nahitabo ni siya. So ako lay pahibalo ninyo tanan na wala tay wala tay gigo nga tawo sa akong video karon. Ako ning gibasa kay tungod kay ani amay sa kasulatan, og kanang pinaagi man sad ni siya sa gahom sa Dios ug sa mga katuyuan sa Dios para natong tanan nga mga tawo. Ug di man lain man sad paminawon nga kuan ang tibok kasulatan, mga pagpanudlo sa Dios para sa mananap, para sa hayop, o para ginis tao. So punto na ako maigsoon, wala tay gigo nining atong video karon. O kini siya common siya nga nahitabo sa bisan asang dapit. Mao lang na siya maigsoon tungod kay dili ko ka blame sa uban kung dunay malain. Siguro nay malain tungod kay maigo sila. Ako lang gipasabot maigsoon nga kining tanan nga akong gibasa ani sa kasulatan, kung bisan basahon pa ninyo o parihar na siya sa judge nga nagbasa sa hukom, sentence sa usa ka na convicted sa usa ka sala. Siya mo naghukom pero lahi mo nagbasa sa hukom. So inana siyang nahitabo maigsoon. Inya sa kasulatan gikan sa Dios. So igo ko lang ni siyang gibasa o gipasabot kaninyo nga yun ani siya. Tungod kay maalam mo ng Dios, hibalo siya sa mga butang nga angay natong buhaton ug dili angay nga buhaton, mga angay nga likayan ug mga butang nga angay nato nga istudyohan ug maayo. Tungod kay makahatag kini natog direksyon sa atong kinabuhi, kung diin dili buot ang Dios nga makuanta, maalanganin ta sa mga butang nga wala nato gitun-an. Muna gihatagan ta niya kanang mga tools, gihatagan ta niya mga hinagiban, mga butang nga atong magamit aron nga maoy makahatag nato og anang giya sa matag adlaw, matag karon niya. So every now and then mao na siya nga nagyapon siya sa Panultihon 22 verses 26 to 27. So mao ni siya. Ayaw panaad niya ikaw maoy mugarantiya sa mga utang sa laing tao. Kay kung dili ka makabayad, embargohon nila bisan pa ang imong higdaanan. So kani siya maigsuon. Mao ni siya Panultihon 22, so 26 to 27. Ano siya? Daghan siya nahitabo nga ni maigsuon. So dili man sad sa ingon na dili na lang gyud ta mo garantiya. So kibaw ta mo tan-aw sa tao kun nana kita kay nahimo man tang isig ka kuan isig ka nalimot ko sa termino maigsoon sa nakanang ni sa kooperatiba, as in kumaker ta, garantor sa usa ka nga umutang nana sa maigsoon. Ang rules gid ana kay if dili makabayad ang kuan ang loaner, so adto na sa garantor hapak labi na mulayas. So nana maigsoon kay rules man siya ni pirma man ta niya naman sa siya sa balaod. So mo na sa maigsoon. So kita sad niya mga kuan mohuam
gamit sa kwarta, responsible lang sad ta tungod kay kuan man ni siya gud kanang balaod man gud ni siya. Balaod siya ba niya na-establish naman na siya. So kailangan ta responsible tungod kay naman sa panultihon dinis kasulatan di lang ko sure kung asa dapit basta kay naa dinhi. Kung ako masayop usa sa mga sinulat ni San Pablo, di nagisgot siya nga dili daw ta na ayaw ka mo pagpagapos sa utang. Di ko sure ha kung si San Pablo ba to o kang Jesus ba to nga mga linya. Kung nahibalo mo palihog og type sa comment section. Then mo na mga section sa laing bahin sa atong spiritualidad, sa atong kalag nunta sa atong espirituhanong kinabuhi, ang utang nagsimbolo po na siya sa mga sala nato, mga nahimo nato. But pasabot na nakasala ta sa Dios, nakautang ta sa Dios, mo na siya. Nya dili maayo ngayon ana nga sistema nga magpabilin ta ni anang sistema nga nagsige na lang tag utang tungod kay mao na sa dinhi pa na sa spirituality sa atong pagkatao, sa atong pagkakita gipasidan-an ta nga kanang dili magpagapos sa utang tungod kay bati ang maong resulta kung magpabilin tayo ana. Mao na sa mga igsoon nga kailangan natoy buhaton aron masulbad nato ang tanan natong mga obligasyon man gud sa mga igsoon tungod kay labi na ni perma ta nana mga igsoon. So we are kanang obliged to do to pay what we have kanang mga favor nga atong nakuha. So in return mo nitong ihatag. Wala sa grasya mo abot nato kung nanisad pirmi mga igsoon. Una, so I hope nakasabot mo, nakakuha sa mong punto. Salamat kaniyong tanan ug bayong adlaw kaniyong tanan. Bye-bye.